gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, ang atong gisaulog karon mao ang piyesta ni Santa Agida, Birhen og Martir. Usa ni sa mga unang martyrs nato sa simbahan sa kaning between 1st to 3rd centuries. Daghan kay nangamatay ani. Nya gihimo ni siya nga nisikat ni siya isip patron sa kaning dunay mga breast cancer or mga cancer sa ilang lawas. So atong i-invoke si Santa Agida aning mga sakit nato karon. Labi na gyud ang kaning COVID nga mahunong unta o nga ang atong mga benefactors, mga donors nga nitabang pod sa ato dinhing mga proyekto hatagan sad og healing sa ilang nagkalain-laing mga sakit. Aron maandam tas pagsaulog dining misa ato karong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Tungod sa iyang pagkaulay o pagkamartir si Santa Agida sa kanunay, nakapahimuot kanimo Ginoo, itugot nga muyo siya sa imong pasaylo alang kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Padayuna ang inyong paghigugmaay, ingon nga ang igsuon diha kang Kristo. Ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa inyong balay. May pipila nga naghimo ni ana ug wala nila hibalui nga ang mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Hinumdumi ang anaa sa bilangguan, sama nga nabilanggo kamo uban kanila. Hinumdumi kadtong nagantos, sama nga nagantos usab kamo uban kanila. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon ug dili magmaluibon ang bana ug ang asawa. Hukman sa Dios kadtong kahilawason ug ang manapaw. Ayaw higugmaa ang salapi. Igo na ang anaa kaninyo, kay nag-ingon ang Dios. Dili ko gayud kamo biyaan ni talikdan. Busa magmaisugon kita ug moingon. Maoy makatabang ko ang Ginoo. Dili ako mahadlok. Kay unsabay nahimo sa tao kanako.
Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giunsa nila pagkinabuhi ug pagpakamatay ug awata ang ilang pagtuo. Si Jesu-Kristo mao gihapon, kagahapon, karon ug walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan, ang Ginoo mao'y dalampanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan, ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Bisan mga kasundaluhan magpundok bato kanako, dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat bato kanako, bisan paniana musalig ako. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kay taguan ako niya diha sa iyang puluyanan, sa adlaw sa kasamok. Iya kong salipdan sa sulod sa iyang tulda. Iya kong ibutang sa ibabaw sa usa ka bato. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Si Hari Herodes nakadungog niining tanan, kay nasangyaw naman sa tanang dapit ang kabantog ni Jesus. May mga tao nga miingon nabanhaw si Juan nga magbubunyag, mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan apan nabanhaw. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kun si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan god nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Wa lang nako tiwasa og basa ang atong ebanghelyo. Ang gasunod ato mao na ang istorya giun sa pagpatay si Juan. Katubang gipunggutas liog dito sud bilangguan niya, gisod ang iyang o sa ni bandihado. Pero ang rason gyud ato tungod gyud aning pangabit. Pangabit ba? Matud pa sa atong unang pagbasa sa tigibutang diri. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon ug dili magmaluibon ang bana ug ang asawa. Hukban sa Dios kadtong makihilawasnon ug ang manapaw. Gusto lang kong mo-highlight ani kay usahay gud kining mga hingabitay kusog kay moingon mosabot rang Ginoo kinsa man say di makapangabit aning asawahan ning magsigi magyaw-yaw mura na magwa nay gugma nako mana ba or ang asawa ba kay moingon kinsa man say dili makapangabit aning banaha nga mamunog manako i-abuse man kog maayo nya di aman diri kusog ayong mukher nako makapangabit gyud sa unsa na lay rason. Si Herodes ang iya yung gikabit asawa gyud siyang igsuon. Asawa siyang igsuon. Si Herodias asawa man tong Felipe nga iyang igsuon. Muna si Juan nga magbubunyag nga maoy propeta adtong panahona, sige gyud ingon ayaw lagi anang pangabit, sala lagi na. Gipreso siyang Herodes kay Herodes goy hari. Bisag didto sa presuhan, sige gyapong ingusuhan. Ayaw lagi ana. Muna si Jesus consistent pud kay siya. Dili lang sa pagpangabit, tanang sala. Si Jesus sige gyud ingon biyae lagi nang sala. Biyae ginang sala. Giingnan siya sa mga makasasala. Yang mga makasasala atong panahon na mga pari man, katong mga high priest, mga parisiyo, mga iskriba, sila si kaning mga Sanhedrin, mga leaders ba sa mga Hudiyo nga purting mga korap ka istanan. Nahigugma kay sa salapi. Gibutan ko diri, ayaw higugmaa ang salapi. Igo lang ang naa ninyo. Gipatay si Jesus. Maura sa gyapoy gidangatan ni Juan nga magbubunyag. Nya nga ato sad karong kuan kaning martir si Agida or Saint Agatha ug ang uban pang mga martyrs mao gyapoy ilang gisangyaw. Hunungan ang inyong sala, tuo mos Ginoo, ay napadayuna ang inyong mga sala. Gipatay gihapon. Kamo, unsa may gisangyaw ninyo karon? Tutok wa mo nako. Unsay inyong gisangyaw?
Basi gasigilan tag sangyaw, unsay panagang sa COVID, unsaon nga healthy gid ta, magsumba gid ta, ana sumba, exercise gyud, magbike gyud ta aron di ta mak-COVID, ana kinahanglang healthy gyud ka, kani imna ning nia kay ang imong naong bata kaayo, ana mao ni buhatas imong buhok sa imong naong, sa imong kilay. Kasagaran mo na itong gisangyaw nya diri sad sa pikas, unsaon sad nga dagko jud kay ginansya, unsay mga investments karon nga kusog kay motubo imong kwarta, hangtod mahurot na lang noon. Ana ganahan kita maminaw ana, pero wa kayo'y ganahan maminaw, inigingon hunungan ng imong pagpangabit, hunungan ng imong pagkasugarol, hunungan ng imong bisyo kanang suyop, hunungan ng sigig pamakak, hunungan ng imong pagkadao, ang imong pagkahakob, kanang siging dumot anang imong silingan. Nya ingkana ra bang imong silingan imo ra ba nang igsuon? Nya sige mong lalis anang inyong kural diha, kanang inyong utlanan, kanang inyong kanal, kanang inyong agianan nga perting pitusa, kay sige yung kanang hinagugay anang yuta. Tagay naglugar imong agianan dia, pahatag ta na buangon kay na dias tanan, kuralon ko na ako gunang yuta. Nya ilang na sige giyatak, mabantok nang akong yuta. Mga buangon mong dagko. Ingon ka, sige pader, padayon na ginagsulti, patay gid ka na. Aw nga naman sa daig mamatay. Ano di ay? Matod pa dire, hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios, palandunga giunsa nila pagkinabuhi ug pagpakamatay ug awata sunda. Nah, gibutan rin, awata ang ilang pagtuo. Ikaw mo karon, musunod mo sa mga pagtuo atong ato mga katigulangan, sama Santa Agida, nilang Juan Bautista, nilang Jesus. Gusto mong musunod? Ito ba? Anya, nangural to sila silang balay. Nangangkon to giyuta. Nagsigitog padato. Oh, sigitog pangabit. Nagsigit to silag pamakak. Nya mo sunod mo. Hinay kay tingwa. Sunod. Ay, bawo ko, sige sa mong totok nako. Nya ikaw pa der, sunod ka. Igo rasad mi mo pahiyom kaming mga pare. Jesus, ang mga pare ra bay nagpatay ni Jesus. Ang pari oy mga high priest kato sila sa Anas ug Caiphas, mao biya to. Mao na kami mga pari usay, kami mo imupatay sa Ginoo, kami mo imupatay sa pagtulunan sa Ginoo. Nya makapangabit gani mi ingnon gay mi ninyo, ikaw pa dir ba di ba ngang kuha man ka pari man ka, anong gamintin man ka nang chicks, kamo ba dir sa akong loneliness. Nabiya sa queen need. Tao baya ko ana diyan ka bitaw no father sa doylo oy kayo ay father to pay laing chicks dito father ay kanang di naman ko anang chicks laki na saya ako. Oy mapatuyangon kay tas atong kaugalingon di sa ko kaingon nga ako mulikay ko ana ansa mulikay ko pero wa ko kaingon nga makalikay ko ana o pay siguro nana ay lang kong panidi. Lain ra ba sa kay mo mga naong inyo sa kong sunod-sunuron. Na. Depende na nato. Kinsay atong gustong sundon, kinsay atong awaton. Pero tanawa ang nahitabo ni Herodes og ni Juan nga magbubunyag. Si Herodes naningkamot nga magmalinawon siya sa iyang sala. Iyang gipatay ang tao nga magsigig pahinumdom sa iyang sala. Nagmalinawon ba siya? Di gyud. So ang tao di ay makasasala, di gyud malinawon. Ang tao nga nagsigig sunod sa Ginoo, mao'y malinawon. Si Juan nga magbubunyag, malinawon. Si Kristo bisag nahibaw siya nga ang iyang igagaw nga maguwang lang niyag mga unom ka buwan, gipatay na, sige lang yapog sangyaw. Nya paghuman siya na say gipatay. Nya nag-uol de si Jesus gagipatay siya, malinawon. Ang mahal nga birhen nga nagsigig sunod sa Ginoo, nagtan-aw siya anak nga gipatay, malinawon.
Ang atong mga martyrs nga gipangpatay tungod sa ilang pagsigig sangyaw sa pulong sa Ginoo, malinawon. Kisa may dili malinawon, ang nagsigig lutos nila, ang nagsigig kalagot nila. Kana bitang mga taong magsigig kalagot. Sigig kalagot ba? Magsigig post diha sa Facebook. Magsigig post o mga bati kayo nga mga comment ngadto sa ilang isig katao, apil na sa pare. Di man na sila malinawon. Oo, di gyud malinawon. Nabitang mo ingon ako usahay, papasahan ko ba na may nagsigig comment nako bati kistanan nya pasahan ko. Father, ana ganing kuan ni Father ha, pasensya lang gid ani. Hindi ka kita nako, ma-inspired jud ko nako. Anindota ani no. Iya man jong nahibaw-an hasta ang wa nako mahibaw is akong kaugalingon, nahibaw-an niya dahil sa to pa portigin yang study pa mahitungod nako believe sa kuaning tawhan na kay iya jud kong gistudihan og mayo, nakita gud niya hasta wa nako makita. Iya ko kung gihimuan og mga ngan nga dili gyud mao, gi-accuse ko niya sa mga buhat nga dili nako binuhatan. Anang may kay siya mo study. Di sa to pa wa gituron siya magmalinawon. Looy kay to siya. Nya ako, oy, di anak kong kulikta. Di anak ko di anak ko ang honor, di anak ko ang oy, lopig siya. Kaon pa rin, pwede pang daghana, igtuog na ko, ighigda na ko, why 2 minutos, hagok na ko. Kato siya, sige pag-study, unsa na sa kay akong i-post parang father, no? Para ugma, para di gini siya makanaganing mahimutang, oy, bisan pag imo nang i-post ang tanan diha. Ako ra gyud na siyang dadon. Unyag tinuod sa na, maingon sa ko, thank you for reminding me. Og di sa tinuod, maingon ko, sorry, you are wrong. Anya, siya nga kasigig study. Para guna ninyo, buwagan nimo imong bana, kay galagot kang nangabit siya. Nagtuod ay ka inigbuwag nimo, dili na siya mukuyog nimo. Ha? Ang imong bana inigbuwag nimo, di na mo kuyog nimo. Anhanas imong hunahuna, inighigda nimo to anak kas inyong balay, imo nang gibuwagan dito, mukalit lagsuod sa imong hunahuna, katong inyong mga date sa una, nya makabati ka sa inyong mga animal pisting. Kasi kag anak ikarang usa. Ngayon naman, kuyog man nimo imong bana sa imong kalagot. Kuyog man siya nimo sa imong pagdumot. Unya ro makakita karon sa iyang katong iyang kabit-kabit. Nya iyang kabit-kabit mo lipayon kayo kuyog siyang amigo siya. Dai, ang naobis adiban, ang naobis animal, ang naobis. Wa na diha imong bana ha, gabuwag na mo, pero naagyapon siya dire. Abaliha ko no be, higugma ako no nang imong bana, dali kay kang makatog. Nya mo abot imong bana kaadlawon, nya mo gakos-gakos din nimo siya niya nas Judas ay nigakos na. Ay salamat Lord nga makahigugma gyud kog Judas, liwat gyud ko nimo nga nihigugma ni Judas. O di lingaw kay ka. No. Wa gay mo gyapon mo to. O, sige manindog na ta. Mga igsuon, uban sa pagsalig sa Dios, mudangop kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay para sa atong kaluwasan. Muingon kita, Ginoo dungga ang imong katawhan. Ginoo dungga ang imong katawhan. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtawag sa pagpadalag daghang misyonero aron sa pagwali sa buhat sa kaluwasan nga gihimo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Nga ang mga tawo nga nalibog ug nakulangan sa pagtahod sa kaugalingon makaamgo ug makakat-on sa plano sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among katawan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawan. Nga ang mga nangamatay, makaangko na sa walay katapusang himaya ni Kristo dito sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawan. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panugbino nga abot sa yuta, sa kamot sa mga tao, mahimo kining kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa samong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo santusa sa imong panalangin, kining hinalad nga mga gasa, tungod sa imong kamanggihatagon, kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma, nga mipadaog kang Santa Agida, batok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si Santa Agida, sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi, aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Agida ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sa
Nagpahayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ini maong akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag, nga midasig kang Santa Agida imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad o sa pagkamananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, nisangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining mga virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya.
Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kasantos sa kinabuhi. Ngato lang buhaton, magsige lang gitag paningkamot og sunod sa atong mga santos na nag-una kanato sa pagsunod ni Kristo. So, ugma mao ang atong Pebrero 6, Sabado, mao ang atong schedule nga kita maoy pilgrims ngadto sa Lourdes sa Punta sa ilang novena mass sa alas 3 sa hapon. Ika-5th day ni sa ilang novena niya ako maoy celebrant ni ini niya kitang taga dinhi maoy pilgrims pero mulimit lang adto sa 50 ka tawo. So, pa-register lang mo dito sa opisina aron inyong mahibaw-an kung open pa ba ang atong registration. Ug mulapas na 50, adili na nato dawaton aron sa di sila maproblema dito accommodate nato sa kon kay tungod lagi aning limit social distancing. So ugma na siya alas 3 sa hapon. Kadtong naay mga sakyanan nga madamos pilgrims ngadto, pagdala po mog sakyanan, ang way sakyanan isulti lang po diha aron makapangandam ta og pagpangita og atong kasakyan. So ugma na pizza size sa Our Lady of Lourdes, ang Archdiocesan Shrine sa Our Lady of Lourdes to sa Punta, gidala na sa mga Salesian Fathers. Nya padayon sa tang magampo, karon gasigi na ta og budget, gasigi naghimog mga estimate sa atong phase 2 part 2 nga projects. So basig ma-announce din ako karong Domingo. Sugod na sa tagpamaligyag mga slots din he. Excited mong mamalit? Dili. Excited. Wala, gipula na mo eh. Nasa his father. So, kagahapon dito sa ni Archbishop atong gi-report niya ang resulta sa ato dinhing General Assembly og nalipay kay siya og ni-congratulate siya nga ato tanan dinhi nga mga parishioners sa atong pagsabot-sabot. Yang ato na lang paabuton mao ang decree nga ilang ipakanaog gikan sa Board of Consultors. Pero nagpasalamat kay si Archbishop natong tanan sa mga lumad o sa mga takitang tanan no aning tambong og naghiusa. Mao na nga congratulations natong tanan no. Hinaot unta magpadayon ning atong pagsinabtanay dinhi og pagtinabangay. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mangluhod.